So, what's up mga kabisaya? How many years? Or how many months? Karap ko balik o vlog mga kabisaya. So, medyo giupo ko mga kabisaya. Ay, grabe ang sugat pag Pasko hantod karon mga kabisaya. Walay kupas ang lagla, grabe. Init ito, pahuway init, kaon, ya, inisad bugnaw, bisag asa daghang kay isuruyan o bisag asa mga kabisaya. So maong tak na iko jud ko sa ubo. Pero wag ilanta na dili ni COVID mga kabisaya, bisag magdudang mga gi-COVID ko. No, it's just part sang life nga giubo. Natural ba nang ubo ta? Laag na sige. Basta daghang kayo ruta ba. So nakanaw na di ko video mga kabisaya kay kanang akong YouTube channel ba kay murgi taya naman niya. Siyog tanaw na mong gyapon mo subscribe niya. So magbarayon lang ko mga kabisaya para mapadayon akong YouTube channel ba. Happy New Year all guys. Happy New Year. Welcome to 2021. So ano sa itong New Year resolution na ni? For me, makabisaya, for me, akong New Year resolution no, kanang I hope nga normal ang tanan, like mao na gigon sa mga tao pa nga ang COVID or what we call pandemic virus. So kinahanglan mawa na jud mao na mga handom sa mga tao mga kabisaya nga mawa na ang kanang ang virus para normal lang world ba ang itong society kay ang uban na kan makadili kagawas like mga bata di pa katos mga mall mga ilang mga kanang playground nila sa lang duanan sa mga bata di sila kadto kay like kanang di sila sugtan sa atong pamalaan like atong gobyerno kay namtay gisunod nga protocol nga children not allowed to go out, only the kanang mga idara na ba kanang like 21 above. So mao na tong handom mga kabisaya no nga mawa karong 2021. I hope nga mawa na ang COVID, manormal lang tanan by God grace. So salig jud tas Ginoo mga kabisaya kay ang Ginoo man jud about tanan na ni. Wa tayo mahimo kung walang Ginoo. So mao na mga kabisaya niya. So about sa face to face sa school lang mga kabisaya, ayop nga mabalik na sad kay uban giboring nga nag online class kanang ang uban di jud ganahan nga boring pati school kay online class. Ganahan jud kay sila mga nang mag face to face ba like mga kuan sa mga classmate nya madaghan sa mga tunan kay kuan magud kanang makita jud nimo ba like discuss na ang online class kay pero naam gyud ang online class nagibig gatay pero much better gani ang face to face sa online class kay online class na magsalig ka ba ano ang mga teachers kay may nangkamot pero nanikamot sa emergency pero much better jud ang face to face kay makita din mga ang discuss sa maestro kay masabtan na nimo dayon. So mo na makabisaya mo na anang I hope nga mabalik na sa normal ang atong libutan nga wala na COVID free na ta by God grace. So dira lang sa kutaman ng mga kabisaya ang akong pagbalik Mark G Bisaya Vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel Mark G Bisaya Vlog and hit the notification bell for more updates. Thank you mga Bisaya. Bye bye. Shout out ko sa akong mga idols o shout out sa tanan nga mga idols na ako og shout out sa supporters. Thank you and God bless us all.